Nanay, good morning. Dali, nami tuyo. Ikaw na si Delia? Oo. Oh. Delia, Magyaw? Magyaw. Oo. Purok 5 no wa magpet diri no? Oo. Taga ano may M4. Nay nagtawag dito nag-order kag TV daw? Hello. Ha? Wala. Oh, na isa ka TV hapon namo diri dito may park oh. Wala mo nang order ana. TV unya kanang 12,000 man ni siya no. Kailangan nimo kay utang man ni. Kinsa may nag-order? Imo ha man pangalan. Adto ka dito sa Imcor, Kidapawan? Wala oy. La. Wala. Sa kaya nagkuan ani? Ano? Nya kailangan lang namo kuhaon ang down payment nga 1.5. Oy, wala na magid ko kakuan na dai. Pero na kay kwarta dra 1.5. Wala gid ki kwarta. Wala. 1,500. Kailangan 1.5 man gyud ang minimum good. Namo Magani ko kay barungan ako'y gi-order ngayon na aning kuan. TV. o kami tighatod kuan lang mi ay tighatod lang mi. Tawag din siya dito sa Kidapawan sa Imcor nga magpatod og TV dire. Kinsa man daw? Ikaw man daw oh, di daw yan Magyaw. Kasi na kay mga anak na nagtawag. Tigkating si kuan siguro. Eh, Kung nag-abro nga akong bata nga si. unya kay ang pang down diri man daw si mo kwaon 1.5. Oh, Delia Magyaw. Ikaw en. Sidong po. 1,000 na. 1.5. Ha? Basi imo mga anak na kwarta. Sayang pud ang TV nay. Ay basig. Basi kang abroad mo bayad. Oo. Kuan. Si. Down na lang imo. Di naman ni mabalik kay atod naman. Kailangan yun nato di downan kay na out naman guna siya dito sa opisina. Ano on? Basi nay mag-amot-amot mga bata. Mga kwarta. Dali dito sa tanay kay tan-awon sa ato TV. Mas may pa siguro ana no magtaw. Ah, sige, adto sa ta dito kay tawagan nato to sa abroad niya. Oo. Tulog pa man karon sa abroad god. Tulog pa. Dali sa dito sa tanay kay tan-awon nato tong TV. Dali, tan-awon sa nato nay. Guys! Happy birthday! Dire. Wasa yang tawil gang. Nanay, joke lang ha. Walay bayro no na. Oh, abi ba na akong nakabalo na ka? Oh, walay bayro nun. Ikaw pa na ay kwarta o na ay 1.5. Oy. Ah, sige, baba lang, ibaba. Na kay ano, idea kung kinsa nagpadala? Kinsa man. Oh, wilak naman. Sige. Naay mensahe para sa imo ha. Hatag daw yang kwalya. Oo. Ana sila. Hi ina. Happy birthday. Unta daghan pa nga katuigan na moabot sa imong kinabuhi. Unta malipay ka pinaagi sa among pag-surprise kanimo. Na bisan layo mi og dugay-dugay na pud mi na wala nakauli. Pero dili ka namo makalimtan. Kanunay ka namo ginahuna-huna o ginapalangga kaayo. Saan man pobrera ta mao nga kinanglan pa mi manarbaho sa layo para makakwarta ta. Wish lang namo nga unta dili nakasigig ka high blood. Nganong high blood man? Ayaw na sige kasuko kay sayang imong beauty. Oy, sayang ang beauty. Hinahinay lang, panguha og silhig natukog basin mahurot ang lukay sa mga kalubihan sa silingan. Joke bitaw pag amping permi diha ma. We love you so much ina from Sel og Chi. Oy. Asa sila gani nga duha? Sa Manila ma'am. Sel Maritel. Akong nag-abroad si Berly. Asa siya nga country? Dubai. Okay. Sige. Nay, mangayo meg, unsay imong ikasulti sa imong mga anak?
Salamat nga. Babantayan kung may sakit na Lagi lang. Ang ilang pamatuan, palangga. Oo. Palangga, Jod. Kaya nahinumduman yun sa birthday, no? Nay, dili sila gusto magutman ka, o, gipadalaan ka, og 50 kilos nga bugas. Oh, dagan nagkonsumo. Napogi kwarta, no? Unsay paliton na ni unya? Unsay paliton? Coke. Mga coke. Okay, sige. Kantahan sa nato si Nanay Og. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Nanay, make a wish and blow your candle. Okay. Uyo po. Sige. Uyo pa na, uyo pa. Yay! Happy birthday! I-greet sa inyo yung mama. Ah, dito siya. Birthday. Wow! Ma'am, dali! I-greet si Ina! Birthday na. National Mike? Ay. Oo. Wow! Okay. Ina, happy birthday! Kami dahil Sweet Joy will of surprise sa Kidapawan. Single pa ka o? May bana? Wala? Balo. Mangitatag Amerikano. Kaya pa na. Kaya pa Amerikano. Ah, dili na. Okay. Malipay na lang sa mga bata o sa mga apo, no? Okay. Happy birthday. Nalipay ka karon wala? Nalipay. Nalipay. Palakpakan na to. Sweet joy Hehe. surprise sa Kidapawan, delivering happiness higit pa sa inaasahan. Cakes, foods, bouquet, and gifts. Surprise! Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?